Hello mga bay, mga unta. Yatay sudan diri nga adobong batong. Inaapoy pa-color-color nga carrots. Nga unta ninyo. Nasa isagol nga bayboy. Mga unta. Kaon sa tadaan na hita mag-live. Lang, ganahan kaning batong. Naputay kanang inununan nga bangos diri. Kaon tag isda. Pila may nakuha? Sige lang. Butang sa tisimula misa ya. 30 nakuha. Yan, ang tabuan. Wala des. Oh, sisiyo na na kung 500 yan. Sige lang. Naitag 20 dapat. May bangkit. 1, 2, 3. 400 lang ginikuha na. 100 si Papa. Itong mga halin. Ibutang sa cellophane. Mga unta ninyo. Wala tong sudan, batong. Ya, paliog sa ako sa bangos ya. Kung wala na kay trabaho. Kaon sa tadaan na heta mag-live. Wala na tayo power sa itong live. Dinirasad ko mag-live. Announcement guys, ako mga gold member no. Dahil kayo salamat. Nya, pag himo dyan mo ang playlist, labi na dili pa mo monetize. Kaya pa, i-or niya ko tamo. Niguman sa live, hantod na alas 12 sa udto o laon na sa hapon, nakasyapol mo na. Kaya, muna tingmata na ko. Hantod magbuntag, balik-balik lang mo nagyayaw. Nga, kung ahan na stop, dito na po na ako mapicturan. Para akong i-post ang resibo. Akong history, akong i-post sa Inday Kabkab ng Kuwait, ha? Mga gold member na ko. Starring mo dito sa akong Inday Kabkab ng Kuwait. Ya, mga silver member na ko ay mo kabalaka kay support drive sa po ninyo mo player shoot ko ha. Mga man nag-rolling akong gold. May unta tanang gold na ako ma-monetize na mo para video ninyo kada adlaw obligahan gyud na ako play. Amo kabalaka. Ako nagdulaan inyong mga ads diha. Magsugod ko sa kinaubsan mo na kung mamuni na mo sugdi og on ang monetization sa pinakaubos pinakauna ninyo nga video ha niya kung ma-premiere mo kaya ako maghatag ang premiere. Dako kay gatag si Lolo sa views sa premiere. Kaya bisan pa man pilar na ka-views diha ang naa sa inyong video. Dako naghatag dito sa WH. Labi na kita jud tanan magsinuporta ay. Magtinabangay jud ta.
Sorry ha. Alisod na hindi ta magkinamot. Uy, maghawid mo tag kwarta. Kuan ka nang nindot kayo ang lakaw sa panahon. Nindot kayo ang lakaw sa kinabuhi. Kung magtinabangay dito ta. Bisan pa man nanay mga nangamuni. Nga di na sila mamalik. Ang uban nagsilip-silip rasad na. Kaya salamat kaayo. Di po ko mamugos ninyo kung mabalik ba muna ako or dili. Pindi rin na sa inyong time. Basta pag-enjoy lang dyan mo diri sa kalibutan sa YT. Mula lang naghimo tag album diri kay di man pwede nga mag-concentrate na lang dito mo diri. Kaya basin mas stress ra mo sa inyong revenue puhon. Muna nga inyong pangitaon karon mga real friends yun, mga true friends nga kabalo yun mo nga mo support sila nga agapon sila hitabo lang na ako mag pinaramdamay mo sa matag usa masigid mo comment nya inyong mga comment para di sad ko malimtan sa uban. Butang na lang siya po sa hashtag inday kabkab para kung makakita sila. Muna atong team, daghan kita sa ato ang team. Muna ipasabot diha. So muna mag-comment mo, dili lang hashtag inday kabkab. Butangi sad ninyo, sumpaya sad ninyo kung unsa ang naa sa unsa ang naa sa video nga inyo nakitaan. Inyo sad na sumpayan, dili lang nga hashtag lang ang inyong i-comment, ha? Para makita po sa uban. Makita sad sa uban nga nagsinuporta ay juta sa usag-usa. Pinaagi ana nga hashtag. Kay dili man jud na nagikan sa ako Ako may inahan ninyo. Siyempre ang inahan, jud na kalimtan ang inahan no. Nga, muna inyong buhatom. Magmulaag mo sa laing mga video. Kanang ibundak ni Jan o ang ibundak ni Jan Arnigo, ang ibundak ni Bembot ng mga link. Atuon dyan na nato ha. Pinduton na nato ang link. Kanang naay mga HTTPS. Ito na siyang pinduton. Nga. Madiretso na rin ta dito sa video. Nga, sinuporta ay nandiyo ta. Sige lang tagparamdam jud. Kung mahimo, mag-friendship mo sa Facebook, pang-add sila. So, para din ha, di na mo send og mga link. Kung na may bagong video, na may bagong live. Ha. Ang night time, adto. Ang walay time, pasayloon lang po nato. Ano lang, sinabtanay lang dyan ta. Basta katong mga walang time, naraman dyan, lang, wala sila time. Mag-playback na lang mo. Man. Ano man? Nag-vlog ko. Hello vlog, welcome to my guys. Mga unta. Ano kung lemon be? Diba ba ko kape di? Diba ko mga piki mo? Sa mo akong tingog. Tingog po na no. Wala ako nagkape. Narang-arang akong tingog. Sinabtanay lang ta dili sa kalibutan sa YT. Mara tayong himong album sa itong kinabuhi. Enjoy lang dyan tayo kay mo pag-focus na inyong una-unaon din ang revenue.
dili nimo na makuha ang revenue kung wala kay mga true friends nga ni support nimo. Katong mga friend tanan kay sama ninyo mga small YouTubers, wala man jud mo naga-trending. So ako, okay ra nako, dili ko mabalaka kay naaman jud mo di kanunay mangita sa mga video. Kamo nga mga gipangtabangan nako, mga real friends inyong pangitaon karon, mga real supporters. Na po may mga higala diyan na ilhan. Dala po dili sa tong live para maila-ila sad namo. May naila sad nato. Pang-invite sad mo. Kaya aron kaning mga daan ninyo nga friends, naa po sila bag-o nga friends. Kay kaning mga daan na to mga friends din nga nag-support na to, di naman ta makadikit kay nakadikit naman ta sila. Ang atong masupport sila WH man. What hour? Pero atong subscriber kanang subscriber nato, numbers atong subscriber display ra man na siya. Inyo ka importante karon ang mo views ato kung pananglit na ana mo 1,000 subscribers kay mo ra man gyud na requirements ni Lolo. So okay na kaayo mo ana man ana mangita na mo og inyo na ng panduawon na inyong ipang subscribe diha para duawon sad mo para kahit pa paano na may 50 ka friends, mga loyal jud, yung gid na silang nasuod. Unsa pa na nila ka busy nga agapon sa mo support, basta pa man nakabidji ra ng uban, pero at least naa sila sa inyong luyo naka-support. Dagan jud kung bangos pwede mahikap sa kwarta. Ang hitabo mintras gamay pag requirement si Lolo, paningkamot mo kay piti na daghana karon mga YouTubers, paningkamot mo nga mapasa na ninyo ng requirements ni Lolo nga ma-monetize na mo. Kung pananglit na ko na reach na ninyo ang requirements, makaginawa-ginawa na mo ana. Ngadto na dayon mo ana sa mga trending nga mga YouTubers. Magsigilan jud mo paramdam. Ayaw kaguol kung one time nagparamdam mo, 2 times nagparamdam mo, 3 times nagparamdam mo, wala gihapon mo napansin. Ayaw kaguol. Keep think positive lang kanunay. Basta pirme lang para mo kay usahay manggod kami, busy kaya mong mga mata. Labi na dire sa atong sesyon nga dinaganay ta. Basta naagay bundak nga link, asahin nyo nakadungo na jud ko ana kay support sa ko. Unya inigbalik ninyo. Mamamalag ito sa atong gilusob. Kailangan sa ko sa screen. Di na ako makashout out, ha? Sabta ko ninyo. Nani? Ha? Anak ka lang? Ha? Ano ang isda Saan nakain tunok? Tunok? Teka lang kaibukog. Sinigang nga bangus. Di siya sinigang. Paksiw na bangus. Karon madali na kong kaon kay hapit na ako mag-live.
Basta ha, tinabangay lang mong padiri niya. Laban lang yun ta sa itong mga lakaw sa kinabuhi. Nga. Ay ako mahuman. Shout out na ako kung mga gold member. Dara o. Manang sana niya itong papel. Muni kayo na gamit. Paan kayo siya. Permiti siya kigamit. Mga na yung anak. Akong ibutang diri shout outs. Play all. Premiere. Kaning naa diri sa last mga monetized channel ni. Play video akong gibutang. Play video. Na-play na nako katulo si Triple K Pueblas, Glenn Puertes, og si Ina Salgados Vibes kay monetized channel na siya. Unya, akong isulod og play nga monetized channel si Glenn Puertes, ako na nang gibutang negative. Sofia and Isabel's channel, si Food Recipes Cooking Version. Sila akong ipang-play sa dunya. Ani ko man sa itong live, tagtulo ka video. Dayon, thank you so much sa inyong mga gold members. Shout out ang Pobring Hilas. Minimi and I, murag si Minimi and I, murag wala na ni siya naka-renew. Nya, busy na sad siya sa iyang kuan. Pero okay lang, nakasupport na sab ko ni Minimi and I, naka-play all na ko sa iyang mga live. Pasyalan Japan Vlog. Okay, Triple K Pueblas, na-play na tikabay, tulo ka video, kung anasad na ko. Master Serious King, Glenn Puertes, Sofia and Isabel's channel, Leticia Jensen, Ruby Tagyam, Food Recipes Cooking Version, Kumaring Kikay Odds, Tita Course, Marcel Interior, Tomodachiko Vlog, Skyline Dreamer, The Bobos, Lala Guapa, Sheila Vlog, Pilipina in Arizona. Nindot kaya nagtingog si Pilipina in Arizona. Pero Pilipina in Arizona, pag-amping lang sa imong upload ha. Kay akong mga smule na copyright baya. Pero okay naman ang copyright noon. Pero ang copyright record naman good na para ma-strike ka. So pag-amping lang mo sa inyong mga music ha. Happy Hines, Jam RD. Si Happy Hines, na-play all na sad na ko ni. Jam RD, na-play na sad, naka-play na ko sa iya pag video. Kung nang gi-post sa page, yan, napad yung lain, ana, nga na-play na ko. O pa na ako mag-post na, no? Kay Rose 82, na-play na sad na ko. Ina Salgados Vibes, Gapi, si Gapi nagpa-gold sad. So, thank you so much inyo tanan. Okay? O daghang salamat, dini na lang kukutob. Amping mo da kanunay, o may panglawas sa atong tanan. Amping mo kung asa mamanimutan karon. God bless us all.